Dinayay kasar ay naturong mi, nabayag adina ay sinsinad mi, sumanay puteg apo diragsat mi, tanatuloy plano yu adwani, iso nga nayan mi in Mali, Madam Lena Faye, kapsat ay tinian Mary, nakablao mi ang kami ikwani, sinaanak tako ay nankasar adwani. Hindi ko tasi may ituloy, tanay man sinsinias din kadandi musicians. Sige, kasi may ituloy, may part 2 na din. Sige. Sige. Anak ay Alvin, expert na DRRM. Ya anak ay Tyrene, man injection at nalaing. Adi ka sa pulan ay dalon mai-explain. Dinya tay matago, enggay amo yudin. Ngem tapian mikot, din ay acronym. Din DRRM ay oblancer ay Alvin. Mosin letter D, disaster kanodi. Mumalinglingan an apo Diyos ay manservi. Hindua ay RS reduction na budi. Siyat an sapayan pasamak mo umali. Tabagan permi apatag ay grabe. Iepekto na mo ay problema sumali. At iso na abas panagpamilya. Wadan management abo ay maibaga. Den respeto ano siya inuya. Layat pa kumbaba di kuman ka magmaga. Nalaing kayo
man kayo. Inay ganakyo, tap-tapian nyo. Tao madado, di napipintas ya gwapo. Tanpuunan, matlang sas politiko. Kanan sa konstito, ya ako Fausto Labinyo. Tanay kaman, way na ipadto. Ay si Sir Alvin, man mayor ay sumaruno. Pag-anamot kiti, malpaster minoyo. Adiyo mandanak, taninong na sida kayo. Ngam uray, no po namin daytoy. Di matisutay mapatuloy. Umanay man lata magus-gusto. Nga agtao di tanasudi a puso. Ala po MC ay nataraki. En kaman pili, sumaruno ay man kali. Taanda mo ay man anikwani. Di ba magbagas, sinaynan ka sa radwani. Ngang sakbay ay ipasa. Congratulations, Laiden mi ay ibaga. Patag tilayag mis, anyo na nasawa. Enggay na bawasan, paakot ay kananda. Parang